Igsoon, ang imo bang kahimtang karon maoy nakapalisod nimo or sa imo ba kahang nasinati karon sa imong kinabuhi daghang mga aberya sa mga plano nga unta imo na untang lahan-ay. Kung kini ang nahitabo sa imong kinabuhi karon igsoon, kini nga video para sa imuha. Pila ka tuig ang milabay, nag-decide ang tag-iya sa company nga akong gitrabahoan nga ipalarga ko sa China. Actually, uban min duha sa ako ang boss nako. Maigsoon, ang nahitabo pag abot na mo sa airport, delayed ang flight. So na-delay siya from 2 p.m. nakalarga mi mga 4 p.m. na. So nahitabo maigsoon pag abot na mo sa Manila, ang time sa pag-abot is mga 5:40 namin nakagawa sa aeroplano. And then, ingon ani ka unique ang sitwasyon. Kinahanglan ko nga mo travel gikan sa maong terminal paingon sa cargo sa Cebu Pacific para kuhaon nako ang akong visa. Kaya ang akong visa na process man from Cebu. So wala ko'y choice mga igsoon. Nagpakyaw mi og taxi, ibili na ko akong bag sa ako ang boss, and then dito siya magpaabot sa ako. Ang among sabot is by 6:30 dapat makabalik na ko tungod kay muna ang final hour sa pag-check-in. Kay 7:30 mao ang among flight going to China. Maigsoon kay wala man lagi mi nag-prepare sa amo ang cash, so nagsalig lang mi sa ATM. So, gamay-gamay rin akong kwarta nga nadala. Pila may istorya, kabulon mo sa Manila, grabe ka traffic. No? Niabot na lang og 6:30, wala ako kaabot dito sa Cebu Pacific. Niabot ko I think mga 6:45 p.m. Ingon ani pag yun nahitabo maigsoon, pag abot dito sa maong opisina, dugay kayo nakita ang ako ang visa. Sige na kog follow up hantod nga 5 na sila katao gapangita sa akong visa. O mo hinungdan nga nakita akong visa mga alas 7 na gyud. Dali kog balik, brothers and sisters in Christ, sa maong terminal kay gipahulat nako ang taxi driver. Dali kog balik. Ug sa ako pa lang pagpabalik, no, naingon na daan ang akong boss nga ako nang gibilin ang imuhang bag dito sa counter kay ni check in na lang ko kay basin kitang duha ang dili makasakay. Unya na ay kwarta nga gibutan ako dito para maka check in ko kung unsa nga hotel ang akong katulgan. Maigsoon ni adtong higayuna naingon ko nga dili jud ko nimo palargahon Lord. Wala ko mahimo imuhang pagbuot pasendo na kay plano. Bisan taliwala nga excited nako kay first time nako nga maadtog China. Napagi problema nga akong na experience while na ako sa taxi. While pabalik na mi sa terminal, ang among sabot sa kanang taxi driver is 700 ang iyang pangayo. Pero ang akong kwarta maigsuon naara sa mga 500. So, pag abot na ko sa maong terminal, naghangyo ko sa maong taxi driver na 500 ra gyud akong mahatag kawa na ko laing kwarta. Praise the Lord kay maigsoon kay maong taxi driver nakasabot. Ug mingon pa gani siya nga, sige sir, una na daw ko kay sure jud nga nabiyaan ako sa akong flight. Naog ko maigsoon, dagan ko padulong sa check-in counter. Pag abot to na ko dito, nakita na ko akong bag uban sa maong babae nga nagbantay og gibutang dito nga close na. May try kog pangutana og gihangyo nga igsoon nga ma'am, basin pwede pa. Sa iyang kilid na ang iyahang supervisor o minayang supervisor, sir, i-check sa namo kung niabot na ba ang aeroplano. Kabalo mo unsay nitabo mga igsoon, naa pa ang aeroplano. So siya, pwede pa sir, sige. Pagbayari lang ng tax karon. Ang ako na pong sun nga problema mga igsoon, kay wala na ko'y pambayad sa tax because nahatag na ako sa taxi driver. So nagtawag na sad ko sa akong boss,
na dito siya nakatabok na sa immigration, naghangyon asa siya nga pwede ba niya mabalik or mahatag lang ang kwarta sa ako. Then ako tuapod ko sa pika side na ako pong gidawat ang maong kwarta. Wala istorya, naka-check-in ko, niabot ko sa immigration. O dito sa immigration mga igsoon, ang ako una-una, dili ba kaha nga kaming duha na noon ang mabiyaan. For the first time na nag-interview ang officer sa immigration, nga wala ko sa kunahuna, and I think kato ang pinakapaspas, pinakadali nga interview na ko sa immigration. Di na ko kadumdum unsa nga akong gitubag, pero dali ra kay ko nakalusot. After nakalusot, gamaraton ming duha, paigon sa gate, diinto dito ang amo ang boarding area. Maigsoon, kaloy sa Ginoo, nakalarga jud mi. Nganong gi-share na ko ni Maigsoon? Because sa akong pamalandong karon, diri sa Deuteronomio kapitulo 31 bersikulo 8 naingon dinhi, tultulan og ubanan ka sa Ginoo, dili kaniya biyaan o talikdan, busa ayaw kahadlok. Maigsoon, sa imong kinabuhi karon, sa imong kahimtang karon, naglisod ka ba? Namiligro ba ang imong kinabuhi? Dihado ba ang imong pagpuyo karon? I want you to know na kining maong big message karon nagpa-remind nimo igsuon nga dili ka mahadlok, dili ka ma-discourage because ubanan ka sa Ginoo. Kung nakasinati ka kasakit karon igsuon, I want you to know ang Ginoo nag-uban nimo. Wala ka biyae kay tungod kay dili mahitabo nga biyaan ka sa Ginoo. My dear brothers and sisters in Christ, kining sa atong kahimtang karon, gipadumduman kita sa Ginoo nga taliwala sa atong kasakit, dili ta magpakawala sa paglakaw. Or kung unsa mang sitwasyon nga niani mo karon igsuon, I want you to know nga kana gitugutan sa Ginoo, o kay kana gitugutan man sa Ginoo, wala ka gibutang sa Ginoo diha dayon biyaan, kundi gibutang ka sa Ginoo diha tungod kay kabalo siya kaya nimo, kay naa siya nag-uban sa imuha. Maigsoon, sa imong kinabuhi karon, I hope imong makita o imong ma-experience ang presensya sa Ginoo. Usa lang kabutang na kinahanglan natong buhaton: pag-ampo, pagpamalandong, pagpangayo og giya nga Lord, kung imo man gitugutan nga mahitabo sa akong kinabuhi karon, tagahay ko wisdom, tagahay ko giya unsay akong buhaton aron matuman ako ang imong plano ug ang imong kabubuton. Maigsoon, sa katapusan ningon ko, walay pagsulay nga dili nato kaya, walay kalisdanan nga dili nato kaya nga lampasan, tungod kay ang Ginoo nag-uban, nagiya nato ug nag-una nato. My dear brothers and sisters in Christ, ako diay si Alex Lim. Thank you for watching. Kung wala pa ka nakasubscribe sa akong YouTube channel, paki-subscribe sa akong YouTube channel o paki-follow po sa akong Facebook page para sa more videos na akong ma-upload. See you on my next video, brothers and sisters in Christ. God bless you.